isgutan diri. Una, ang Santos, we are obliged to remember the saint, Saint San Bonifacio, o Saint Boniface, o Saint Boniface. Hindi siya pronounce. Kanang siya, apostle to Germany. At the 8th century, Germany was a pagan country. Kanya was elected, San Bonifacio elected as abbot, head superior of the monks sa Benedictine community. Kanya, niya dawata, instead, niya miadto siya dito sa Germany. O dito, nagtukod siya kaing community dito nga Benedictine monks siya po ng monastery. O dito, ang yang Europe, yang gisuroy, nagtukod siya mga monasteryo. O dito siya gipatay sa the Netherlands. Ay itong pangalan ka ito. So muna nga si San Bonifacio martir. Ang highlight simbahan kay ang dugo sa mga martir muna ang nagpatubo sa pagtuo sa magtutuo mga Kristiyano. Arita sa question. Kining nag-abot ang duha, Parisiyo sa Saduceo, duha kadagkong mga grupo sa katilingban sa mga Hudiyo nga mga influential people in the community. Ang mga lawyers na gikan sa mga Parisiyo, ang mga pare o ang mga nagtrabaho sa templo gikan sa mga Saduceo. Unya, kining mga Parisiyo nagtuo nga dunay pagkabanhaw, dunay anghel, dunay espiritu, while ang mga Saduceo based on the 5 books of Moses, katong Torah, nga mao nga wa sila magtuo sa pagkabanhaw sa minatay. Kung patay na, walay anghel, walay bakalag, walay espiritu. Muna, kanina, nag-abot sila at this time sa tubag ni Jesus kay kining pangutana kanabang question on levirate marriage. Pagsulay ang Jesus kung unsa ang kaybaw may tungod ning balao ni Moises nga sulat sa Deuteronomio chapter 25 verses 5 to 10. Muna siya nga isa Mosaic law kining mao nga levirate marriage. Gitawag nila sa ilang pinulungan yebum. Yebum kanang it is the obligation of the brother to marry the widow of his brother. So busabot levirate marriage from Latin nga pinulungan na lever means brother-in-law. So muna nga levirate marriage is also practiced in Turkey, in India, in some countries sa Middle East. Pero there is mo sa pagila practice according to the mandate of the Torah in Deuteronomy 25, chapter 25. This is what they call Mosaic law, sugo, balaod ng ihatag ni Moises nga kung sa may tumong ani aron panalipdan ang katungod sa babae kay sa mga Hudiyo nga mga kultura, women and children have no entities in the community. Walay bili sa katilingban sa Hudiyo kay patriarchal man ang ilang mentalidad na tanan naglihok ang starring sa history mo ang mga laki sa patriarchal. So walay bili ang mga bata sa diha nagpakaon si Jesus og 5,000 ka bata sa multiplication of bread dito sa San Mateo. Ingon si San Mateo 5,000 ipakaon ni Jesus, walay labot ang mga babae o mga bata sa ato pa sa oppressive society like sa ancient Palestine nga kining mga bata way kwinta, kining mga babae way kwinta. Only sa panahon ni Jesus kitagaan o pagtagad ang mga walay kwinta. Paari karako mga bata kay girian sa Dios ila ning sama sa mga bata. Ang babae usab i-highlight ni Jesus gipakuyog niya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem didto mosaksi kini mga babae nga asawa sa opisyal sa kanang gingharian daghan babae like kanang sa Magdalena, si Maria, iyaan Jesus yapon ug daghang babae nga nagtabang kay Jesus ang ministry pinaagi silang pagtabang sa inaagi silang mga salapi. So si Maria in the Gospel of Luke, so ni Marta gitugutan nga kanang makakat-on sa pagtulunan sa balaod sa Dios, sitting at the feet of Rabbi. Sitting at the feet of Jesus means nga
gialaw nimo nga makat-on ang babae at atay walay katungod ang babae nga makat-on sa balaod sa Ginoo. So very oppressive nga sistema panahon ni Jesus. Busa iyang gibangon ang dungog sa mga bata o ang sa mga babae. Mo na precisely in the Old Testament pinaagi sa Mosaic Law sa Deuteronomy nga ang babae kinahanglan mapalipdan ang ilang katungod because they are non-entities in the society nga mabuhi sila kay kung mabiyuda na wala na yung magpakaon kanila since according to the custom women are just one of the properties of men. Mga asawa, babae man, usa sa mga kung mag-inventory, number one property, women or wife. So very kanang oppressive ang maong kahimtang busa sa manila Mosaic Law, ihanan mapalipdan, mabuhi, survive ang byuda. Muna nga ang liberate marriage, the brother-in-law, munay mo pangasawa automatic kung mamatay ang igsuon. Muna ang question sa mga Saduceo, sa 7 ka magsuon silang tanan nakapangasawa ning babae, silang tanan nangamatay, walay anak, panahon sa pagkabanhaw, kang kinsang asawa, kining babae, nga 7 man sila nakapangasawa, mingon ang Ginoo, nga pagkasayop ninyo. Panahon nga banhawon ang tao, wala na'y pagminyuay. Ang pagminyuay niya man sa kalibutan, maningkamot ka, magpagwapo ka, magpagwaba ka, aron panguyabon ka, o aron sabsugton ka, you put your best foot forward. Nag-ingon, paayo-ayo, anong ibigin. Iya na sa kalibutan, paningkamot, sa pagkaon, mag-survive ta, pangasawa, o sa pagkalihukan, niya na sa kalibutan, panahon nga mga tao banhawon na, daw sama sila sa mga anghel. Walay dawas. Sa may imong binyuan diha. Ato pa, kining gingon sa mga Saduceo, kang kinsang asawa, tungod kay usa kini ka pagtrap, pagbitik ang Hesus kung unsa ang iyang kahibawo may tungod sa balaod. Pero kung pasabot ni Hesus sa langit, nga kini mga Saduceo, may langit nila nga ingon niya, mga angelic, mga tao dito, angelic entities, wala man na sa ilang vocabulary, musa gipalawom ni Hesus ang may tungod sa pagkabanhaw. Dito sa kabanhaw ng tao, wala na tayo paningkamot, wala na tayo trabaho, very conscious na sa time sa pagmisa, kaya napay atong iapas sa trabaho, wala na dito, kay daw sama sila sa mga anghel. So managsuo na, wala na. So mga tao dito, buhi, ang iba na mga buhi, sama sa gingon ni Jesus, the last part of the gospel, nga si kanabang ang Diyos ni si Isaac, si Abraham, si Jacob, sa ito pa, buhi kini mga tawhana ditong dapita. So ang Diyos alang sa mga buhi. So sa ito pa, ang Diyos introduce ni Jesus buhi. Kanato, side step sa atong kanang liberate marriage, na automatic ang igsuon mga asawa. Pag matay igsuon, ay kabit na. Daghan ang mapangitabo. Sikreto ra. Pero sa mga ancient nga mga civilization sama sa lugar sa Palestina, sa India, o sa Turkey, o some parts in Saudi, na naagihapon, pero dili na siya i-practice karon. Naara sa mga periphery, kilid-kilid ra, kana mga banwa, dito dapat i-practice nila. Muna nga, kung tanong mo ang mga Hudiyo, kung i-practice mo ang liberty marriage to protect the interest and security para sa bae, wala na. Kay bisan gali ang mga byuda, panahon sa Old Testament, doon sa pahat o portion of amount from the temple, kay doon na may tax ang mga tao para sa templo, muna ito isgutan kahapon, para bang it is lawful to pay taxes to Caesar, nga what belongs to Caesar, give it to Caesar. Ang iya sa Diyos, iya sa Diyos. So, ano na tax sa templo for the upkeeping of the temple. O sa mga maintenance diha, ang sobra muna itabang sa community, o ang byuda doon ay pahat ini aron maproteksyonan sila kay luoy kay mga byuda, ang babae. Apan in evaluation, wala buhata sa mga pari sa templo ang paghatag sa pahat sa mga byuda. Dinagdaog gihapon mga byuda. Unlike sa atong nasod, kung byuda ka, mas dato pa ka. Kaya gano'n, dako pa rin mapubra nga pensyon.
Uban di kayo mapakasal, di mabugto ang pensyon. So man dahil mahangyo diri nga kaslami nga way record padre. It's Abdul Paris Press, pero balaod wala, di pwede. Kay kung kasal kinahanglan i-rehistro sa LCR. Kanya mo na nga karon sukwahi mas arang-arang ang kahimtang sa Pilipinas kaysa kan ancient Palestine.